Ang pakigpulong ni Esteban. Gawa Kapitulo 7 versikulo 1 hanggang 53. Ug nangutana ang Pangulong Pari kang Esteban, unsa, tinuod ba ang gisulti nining mga tawhana? Miingon si Esteban, mga kaigsuunan ug mga ginikanan, paminawan ninyo ako. Niadtong unang panahon ng Diyos nga makagagahong nagpakita sa atong amahan nga si Abraham sa dihang didto pa siya sa Mesopotamia sa wala pa siya mobalhin pagpuyo didto sa Haran. Miingon ang Diyos kang Abraham, biya iyang imong nasod ug ang imong mga kaparyentihan ug adto sa dapit nga akong itudlo kanimo. Busa mibiya si Abraham sa nasod sa Caldea ug mipuyo didto sa Haran. Sa pagkamatay sa iyang amahan gipaani siya sa Diyos din hiniining dapita nga ato karong gipuy-an. Niadtong higayuno wala pa hatagi sa Diyos si Abraham bisag gamay na lang nga ayuta. Apan nagsaad ang Diyos nga kining maong dapit ihatag niya kanya ug sa iyang mga kaliwatan. Wala pa anak si Abraham sa dihang gisaad kadto sa Diyos kanya. Miingon ang Diyos kanya, ang imong mga kaliwatan sa kaulahian mo puyo sa laing nasod, ug didto himuon silang mga ulipon ug daog-daogon sila sulod sa 400 ka tuig. Apan silutan ko ang nasod nga maulipon kanila. Pagkahuman, diyaan nila kadto nga nasod ug mubalik dinhi niini na dapit ug dinhi sila musimba kanako. Ug ingon nga ilhanan sa iyang saad gisultihan sa Dios si Abraham nga kinahanglang tulion ang tanang mga lalaki. Busa sa pagkatawo sa iyang anak nga si Isaac, gituli niya kini samtang 8 pa lamang kaadlaw. Mauusab kini ang gihimo ni Isaac kang Jacob nga iyang anak. Ug si Jacob mihimo usab ni ini sa iyang 12 ka mga anak nga mao'y mga kagikan natong mga Hudyo. Si Jose nga usa sa 12 ka mga anak ni Jacob gikasinahan sa iyang mga igsuon, busa gibaligya nila siya. Ug gidala siya didto sa Ehipto ug didto nahimong ulipon. Apan tungod kay ang Dios naguban kang Jose, gitabangan niya siya sa tanang mga pag-antos na iyang giagian. Gihatagan usab siya sa Diyos og kaalam, busa nagustuhan siya sa Faraon, ang hari sa Ehipto. Ang hari naghimo kanyang pangulo sa tibuok nga Ehipto ug sinaligan sa tanan niyang kabtangan. Sa kaulahian miabot ang dakong kagutom sa tibuok nga Ehipto ug sa Kanaan. Nag-antos gayod ang mga tawo, ug ang atong mga katigulangan wala gayoy makuhaan sa ilang pagkaon. Busa sa pagkadungog ni Jacob nga may pagkaon didto sa Ehipto, gipaadto niya didto ang iyang mga anak, nga mao ang atong mga katigulangan. Maukadto ang una nilang pag-adto sa Ehipto. Sa ikaduha na nilang pag-adto didto, nagpaila kanila si Jose nga siya ilang igsuon, ug gisulti usab niya sa Faraon ang mahitungod sa iyang pamilya. Unya nagtugon si Jose nga paadtuon didto sa Ehipto ang iyang amahan nga si Jacob uban sa tibuok niyang pamilya. Mga 75 silang tanan. Busa si Jacob ug ang atong mga katigulangan miadto sa Ehipto, ug didto na sila mipuyo hangtod nga nangamatay sila. Ang ilang mga patay nga lawas gidala sa Shechem ug didto gilubong sa lubnganan nga gipalit ni Abraham niadtong unang panahon gikan sa mga anak ni Hamor. Sa dihang hapit na matuman ang gisaad sa Dios kang Abraham, midaghan pa pag-ayo ang atong mga katigulangan didto sa Ehipto. Unya miabot ang adlaw nga bag-o na ang hari sa Ehipto. Wala kini makaila kang Jose. Gilimbungan ni ining maong hari ang atong mga katigulangan ug gidaog-daog. Gipugos niya sila nga ilabay nila ang ilang mga anak nga mas uso aron mga matay. Maukadtong higayon nga natawo usab si Moises, o sa kabata nga nahimutan sa Dios. Giatiman siya sa iyang mga ginikanan sa ilang balay sulod sa 3 ka bulan. Sa dihang gibilin na siya sa gawas sa balay, gikuha siya sa anak nga babayi sa Faraon ug giatiman siya ingon nga iyang kaugalingong anak. Gitudloan si Moises sa tanang kaalam sa Ehipto, ug nabantog siya tungod sa iyang mga pulong ug sa iyang binuhatan. Sa dihang 40 na katuig si Moises na hunahunaan niya nga mobisita sa iyang mga kaigsuunang mga Israelinhon. Didto nakita niya ang usa kanila nga gidaog-daog sa Ehiptohanon. Gilabanan niya ang iyang igsuong Israelinhon ug agig panimulos gipatay niya ang Ehiptohanon. Sa gibuhat niya naghunahuna si Moises nga masabtan sa mga Israelinhon nga siya mao ang gamiton sa Dios sa pagluwas kanila. Apan wala sila makasabot. Sa sunod nga adlaw mibalik si Moises ug nakita niya ang duha ka Israelinhon nga nagaaway. Gusto niyang husayon ang duha, busa mingon siya kanila, pareho kamong mga Israelinhon. Nganong naga-away man kamu?
Apan giwakli siya sa nanaogdaog ug giingnan, kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom kanamo. Unsa, patyon mo ba usab ako sama sa imong pagpatay sa Ehiptohanon kagahapon? Sa pagkadungog niini ni Moises palayo siya gikan sa Ehipto ug miadto sa Midian. Didto siya mipuyo og naminyo ug didto usab nangatawo ang iyang duha ka anak nga lalaki. Paglabay sa 40 ka tuig may usa ka anghel nga nagpakita kang Moises samtang didto siya sa kamingawan nga duol sa bukid sa Sinai. Nakita ni Moises ang anghel diha sa nagdilaab nga sampinit. Natingala gayod si Moises sa iyang nakita, busa miduol siya sa sampinit aron susihon konon sa kadto. Samtang nagpaduol siya nadunggan niya ang tingog sa Ginoo nga nakigsulti kanya, "Ako ang Diyos sa imong mga katigulangan nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob." Pagkadungog niini ni Moises mikulog siya sa tumang kahadlok ug wala siya mga has nga mutan-aw. Ug miingon ang Diyos kanya, "Kubuha ang imong sandalyas tungod kay balaan ang dapit nga imong gitindugan." Nakita ko gayod ang mga kalisod nga giantos sa akong piniling katawhan didto sa Ehipto, ug nadunggan ko usab ang ilang mga pag-agulo. Busa na naog ako aron sa pagluwas kanila. Karon pangandam tungod kay ikaw ang akong ipadala didto sa Ehipto. Mao kini ang Moises nga gisalikway kaniadto sa iyang mga kaigsuunang Israelinhon nga nag-ingon, "Kinsa ang naghimo kanimo nga pangulo ug maghuhukom kanamo?" Mao usab kini ang Moises nga gipadala sa Dios nga nahimong pangulo ug miluwas sa mga Israelinhon pinaagi sa tabang sa anghel nga iyang nakita didto sa nagdilaab nga sampinit. Si Moises mao ang nangulo sa mga Israelinhon pagawas gikan sa Ehipto. Naghimo siya og mga milagro ug mga kahibulungang butang didto sa Ehipto, didto sa Pulang Dagat, ug didto sa kamingawan diin milatas sila sulod sa 40 ka tuig. Mao usab kini ang Moises nga miingon sa mga Israelinhon, "Ingon nga gipadala ako sa Dios kaninyo, magpadala pagayod ang Dios diha kaninyo ug usa ka propeta nga sama kanako nga diha usab kaninyo magagikan." Samtang didto ang atong mga katigulangan sa kamingawan, si Moises usab ang tigpataliwala-tali sa mga tawo ug sa anghel nga nakigsulti kanya didto sa bukid sa Sinai. Ug didto siya midawat sa pulong sa Dios nga nagahatag sa kinabuhi aron ihatag usab kanato. Apan sa dihang wala pa makabalik si Moises gikan sa bukid, ang atong mga katigulangan wala mutuman sa gipahimo ni Moises kanila. Gisalikway nila si Moises ingon nga ilang pangulo, ug nangandoy silang mubalik sa Ehipto. Miingon sila kang Aaron, "Himuy kami og mga Diyos nga maoy mag-una kanamo." Tungod kay wala na kami mahibolokon unsanay nahitabo ni adtong Moises nga nangulo kanamo pagawas sa Ehipto. Ug naghimo dayon sila og Diyos sa dagway sa nating baka ug gihalaran nila kini. Nagsaulog sila aron pasidunggan ang ilang hinimo. Sa ilang gihimo, gitalikdan sila sa Diyos. Gipasagdan na lang niya sila nga musimba sa mga bituon sa langit. Mao kini ang gisulat sa mga propeta, "Kamong mga Israelinhon, sulod sa 40 ka tuig nga kamo atoa didto sa kamingawan, nagpatay kamo og mga hayop ug inyong gihalad. Apan dili ako ang inyong gihalaran. Gidala-dala ninyo ang tulda sa inyong Diyos nga si Molok, ug ang larawan sa bituon nga inyong Diyos nga si Rephan. Gihimo ninyo kini nga mga Diyos aron simbahon. Busa pasagdan ko nga bihagon kamo ngadto sa unahan pa sa Babilonia." Miingon pagayod si Esteban didto sa korte sa mga Hudyo, samtang didto pa sila sa kamingawan, ang atong mga katigulangan may tulda nga diin anaa ang presensya sa Dios. Kadtong maong tulda gihimo sumala sa sugo sa Dios, sumala sa plano nga iyang gipakita ngadto kang Moises. Sa dihang nangamatay na ang atong mga katigulangan, ang ilang mga anak mao na usab ang nagdala sa tulda. Ang ilang pangulo mao si Josue. Naangkon nila ang mga yuta nga gisaad sa Dios human papahawaa sa Dios ang mga tawo nga nagpuyo ni adtong mga dapita. Ug didto nagpabili ng tulda nga gidala-dala sa mga Israelinhon hangtod sa panahon nga si David ang nahimong hari. Gipangayo ni David sa Dios nga tugutan siya nga magpatukod og balay alang sa Dios aron makasimba didto ang kaliwatan ni Jacob. Apan bisan og nahimuot ang Dios kang David, wala niya siya tuguti. Si Solomon mao ang naghimo sa templo sa Dios. Apan ang Dios nga labaw sa tanan dili mupuyo sa mga balay nga hinimog tawo. Sumala sa gisulti sa propeta, miingon ang Dios, "Ang langit mao ang akong trono, ug ang yuta tumbanan ko sa akong mga tiil."
Busaon sa pangmatanga sa balay ang inyong himuon alang kanako. Asang dapita ako makapahulay, dili ba ako manang naghimo sa tanang mga butang? Ug niingon si Esteban sa mga tawo didto sa korte, pagkagahigayod sa inyong mga ulo. Nagapabungol-bungol lamang kamo sa mga mensahe sa Diyos tungod kay dili ninyo gusto nga mutuman sa iyang mga ginaingon kaninyo. Kanunay ninyong supako ng Espiritu Santo. Sama gayod kamo sa inyong mga katigulangan. Walay propeta ni adtong panahon nga wala nila lutusa. Bisan ang mga nagsulti mahitungod sa pag-abot sa matarong nga sulugoon gipatay usab nila. Ug sa pag-abot din ni Hesus, kamumaw ang nagbudhi ug mipatay kanya. Nadawat ninyo ang kasuguan nga gihatag sa Dios pinaagi sa mga anghel, apan wala ninyo kini tumana.